Magampo kita. Dalaygon o gamhanan nga Dios ang mga amahan sa langit. Puno sa grasya o gugma nga walay paglubad. Matinud-anon Dios nga among amahan. Dalaygon ka Ginoo. Angayan ka sa tanang pasidungog ug himaya. Kay ikaw ang tagiya sa mong kinabuhi, ikaw ang nagbayad sa mong mga kasalanan, pinagi sa imong bugtong anak, aron kami masagop ug mahimo nimong katawhan. Daghang salamat nga ini nga pribilehiyo Ginoong Dios nga kami anaa sa imong panimalay. Di na mong mabati ang imong presensya, ang lihok sa imong balaang espiritu. Amahan kami Ginoong Dios, nagpaubos sa moang kaugalingon karon. Kami nang hangyo sa moang pagtandog sa mong kasing-kasing ug sa moang unahuna. Nga kaning pulong nga mong madunggan o Dios, dili lang taman sa pagpaminaw kundi amo gining pagabuhaton nga malipayon tungod kay kami nahigugma kanimo. Ginoo, ikaw ang among pasidunggan karon. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. May buntag sa tanan. Salamat sa Ginoo sa matag usa nga aniya diri. Salamat sa pagmatag sayo, no? Og gina-look forward gyud nato ning Domingo kay mo man gining panahon, no, nga kita magtipok isip usa ka simbahan ug madasig na pod sa pulong sa Ginoo. Karong Domingo magsugod kita sa mini-series o ato ang i-go through ang ato ang core values, no? O sa maabot nga mga Domingo mo kini ang tagaan atong pagtagad o karong buntaga atong unahon ang una nga core values mo kanang honor God and His Word. Usa ka istorya akong inahan sa dihang aktibo pa man to akong papa sa sundalo pa man tingay ito. Sundalo nasila tuyo sa Manila unya siyempre aron makatipid masakay sila C-130 ba, no? Unya agi sila kanang papili sa guban pa. So na-aproban, no, ang ilang pagsakay, naka-hitch sila. Although dili gyud komportable kay na mga dahang karton, karga, pero okay ra, at least libre. Libre ang pag-adtos Manila kay of course sundalo man akong papa niya na-aproban man nga makasakay ana nga eroplano. Ug tuwa na sila sa Manila, ilang gilihok ang mga papilis og humana, padulong na sila diri sa Cagayan de Oro og nangyawat na pod, no, nga maka-hitch na pod. Og nangayo sila approval og akong mama ni duol sa usa ka in charge dadto nga lalaki, no, sundalo og iyang gitawag master meaning master sergeant nga pwede ba nga nanghid lagi kay aron maka sakay. Murag ni ang naong atong laki kay murag namugot, murag na something ba sa iyang ang buot nga murag nawala sa iyang mood, no, pagkadungog niya atong nga pulong ko nga wa man pud siya ga uniform unya puti kanang murag normal lang kayo nga casual nga sinutan unya tingala na lang akong mama ug papa nga wagid sila nakadawat o kana bitong approval nga usakay sa C-130. No, nakalukat na noon sila ticket, nakabarko na noon. O gitrace, unsa magitong rason, usa sa mga rason nga nuwa sila natagaan o kaning approval, kay kato ding tawhan na major man di ay. Major ba niya gitawag bitog master? Murag para siya, murag isa kadawat. No, gidimot sa akong mama.
So ang dungog nga ang ayan nga para sa iya nga grabe nga training, grabe nga mga paghago aron makuha ka na nga rangko. Gitawag lang siya master. So inanano ka valuable kanang ang kanang itong dungog kuan kayo kanang valuable kayo sa usa ka tawo nga kung dili bitaw ma-address kana nga proper nga recognition matandog ang pride, no? O whether you like it or not, kitang tanan, no, we di ba, lagi, malipay ba ata kung kita respetuhan, naabi tayo, kita pasidungog, no, nga, na ma-recognize ta sa itong mga paghago, nga, na gi-value ang atong mga achievement, no? Mabaya na nga kasagara sa, wala, napambana din nga, ang mga inahan nga or amahan nga tong karaang panahon duman ito nga kung ang mga anak bitaw nga mga medal sa anak ato pang elementary na pagyapon gi-display no og katong mga certificate og mga diploma dato nakalaray diaw og matrace nimo ano man na anong gida-display man na because kuan man na achievement man na og makita na ay kanang naabot o of course naipasidungog. Now, kung kita ato ang gi-value kining honor unsa pakaha ang Dios. Ang Dios nga tag-iya sa langit ug sa yuta, ang Dios nga naghatag kanimo kinabuhi, ang Dios nga rason nga nung buhi pakakaron, ang Dios nga nung ang rason nga nung nag-exist pakakaron ug gi-sustain ta niya. So ang ayan siya sa tanang pagdaig, paghimaya, honor, all glory and honor, accolades, adoration belongs to God. Kaya ang ayan siya ni Ana. Pero kung kanang iyang honor, nga ang ayan sa iyaha, kana siya panamastamasan, kana siya pagatumban, dako siya og seryoso siya o adunay dako nga consequence ana muna ato ang pagtagad karon ato ang teksto makita sa 1 Samuel chapter 2 no verse 12 to 36 1 Samuel chapter 2 verse 12 to 36 dili na nako basa ang mga bersikulo kung namoy Biblia diya sa iyong cellphone tanawa or physical Bible tanawa ato lang subayon kining istorya ni Samuel ato ning gitutuluhan honoring God 1 Samuel chapter 2 verse 12 to 36. Now nagsugod ang istorya ang konteksto ani na usa ka babae nga gitamay tungod kay di siya kaanak og ang ngalan ana si Hana. No, kung ikaw usa ka Israelita, Jew nga kung ikaw usa ka babae nga minyo niya di ka kaanak, dako kay na siya og epekto sa imong pagkatao kay nagtuo man gyud ang Israel nga ang Misayas matao. Unya they are hoping nga ang Misayas nagikan sa ilang descendants or they're expecting that. O kung di ka kaanak, gitunglo ka sa Dios or di ba naay mga consequence nga imong nabuhat kaniadto nganong wala na nahitabo sa imo para kang Hana dako siya nga epekto sa iyahang pagkababae nga di siya kaanak og gitamay siya og niadto siya sa templo nagyukbo diya sa atubangan sa Ginoo iyang gibubo ang iyang kasing-kasing ngadto sa Dios og ang iyang baba murag ano taw gakurog-kurog nga murag siya kana bitaw nakainom og ang high priest ato nga time kini si Eli nakita niya si Hana og nagampo og hatag siya og kana bitaw deal sa Ginoo Lord kung makaanak ko
kani akong bata ako ni siyang ihalad kanimo, ang but pasabot ana ipaserbisyo sa tibuok niyang kinabuhi kining bataa diha sa Dios, meaning mag full-time ministry, mahimong usa ka bata o dako nga magserbisyo sa Ginoo diha sa templo. Muna ang iyang giampo sa Ginoo. Og nakita kay ni Eli kini si Hana og iyang giampuan og tuod man after few months naburos si Hana og usa ka lalaki gitubag sa Ginoong iyang pag-ampo og iyang gianak kaning maong bata after 3 or 4 years, 5 years. Muna ni siya ang time nga iya nang ihatod ning bataa ngadto sa high priest ug ibilin na niya kini ug makita lang niya ning bataa once a year. Imagine nimo na, no? Giampuan nimo pila ka tuig ang imong paghago, pero muman ang iyang saad sa Dios. Sumunay karon si Samuel dito sa templo nagserbisyo sa Ginoo, linghod pa kaayo nga pagidaron. O sa context si Hana nagpray, nagampo sa Ginoo, nagpasalamat sa kadaugan nga iyang naangkon tungod kay gitagaan sa Ginoo. O anak, iyang gideklarar ang pagkamatinud-anon sa Ginoo sa iyang kinabuhi. O kani si Eli, sugod na ta karon sa istorya, usa ka high priest. Kaning high priest, ang trabaho niya is ga-mediate sa Israel ug sa Ginoo. Siya ra ang naay katungod nga moadto sa Holy of Holies once a year aron di ba naay gitawag nga aron mapasaylo ang sala sa katawhan na ay halad og siya ra ang maka-perform ni ana. No, ang high priest. Duha ang iyang trabaho. Siya po judge, walay presidente atong panahon na, walay senate, walay congress. Duha ka highest office nga lingkuran ni Eli, usapod siya ka judge, nag-lead sa nation, nag-provide og leadership og mga desisyon alang sa kayuhan sa nasod. High priest, judge pagyud. Imagino nimo na nga responsibilidad sa usa ka nasod. Og dili lang siya high priest, dili lang sa judge, siya pod usa ka amahan. Kung imong tanawon sa istorya, posible no nga kani si Eli maayo siya nga sa iyang duties as judge, as tingali high priest, excellent siya. Iyahag yung gi-perform ang iyahang tahas. Pero kung imong tanawon sa istorya, napakya siya isip usa kaamahan. Nani siya duha ka anak, no? Nga mao si Hopni o si Phinehas. Sila mga pari, kay ang pari aning panahon na dili man by votation or unsa kun dili, kaliwat man si Eli ni Aaron, no? Ang mga descendants ni Aaron mooy gitagaan sa Ginoo, mga Levites, og pribilehiyo nga makaalagad kaniya. So kani si Hopni og Phinehas tungod kay siya anak sa high priest, so niya mga lalaki, so nahimo silang mga pari. O muni ang ilang trabaho, offer sacrifices properly, no? Take only what is allotted portion, kay ngano man wala man sila'y field, wala sila'y negosyo, ang gabuhi sila as halad sa mga Israelites. Okay, mga halad. So muna'y mapakaon nila sa ilang pamilya. Of course, ang Ginoo nag-sustain sila. Maintain the ritual purity nga kaning
kaning paghala dapat insakto gayud o proper nga pagdalat sumala sa gisulti sa Ginoo o mutudlo sa pulong sa Ginoo sa katawhan, mahimong role model nga dili lang sa performance, dili lang sa sulti o sa bako dili sa bisan sa gawas makita ang ilang pagkinabuhi nga mahimo silang example. Pero kini si Hopni ug Finehas, matod pa sa Biblia, ang mga anak nga lalaki ni Eli, mga taong walay kapuslanan, walay pagtahod sa Dios. Imagine mo nga description, walay kapuslanan. Pari, ga-perform diha sa sagrado nga buhat sa templo, pero gidescribe sa Biblia nga walay kapuslanan, mga walay pulos, walay pagtahod sa Ginoo. Unsa day ang ilahang ginabuhat? Ilang gi-abuse ang office, ang pribilehiyo nga gihatag sa Ginoo kanila. Na sila'y mga buhat nga gihimong gilampastangan nila ang altar sa Dios. Inana pag-describe sa Bible yan. Na imagine nimo ang usa ka amahan pamilya iyang gi-prepare kining usa ka karnero, gipadako, gipakaon og tambok na, ready na nga ihalad ngadto sa alaran kay sila magpasalamat sa Dios. Kini siya gitawag is peace offering or fellowship offering. So himulbulan na, ready na, giadto na sa halaran ug naay kawa nga gabukal no ang tubig, ibutang ang karne dadto ug ana dayon si Finehas ug si tong isa ka brother nga ang servant yang isugo pagdala og dako nga tinidor may paliw. O kung unsay matusok nimo diha sa gabukal nga tubig nga naam karne atuan na. No, kung imong tanawon sa Bible kaning peace offering na nani siya proseso. Una ang tambok iya sa Ginoo. So katong hilig tambok dia, adi na mao. Hilig na ba ko gumba da? Ano, ang tambok iya na sa Ginoo, meaning kwao na siya sunugon. Tinuod ba kay nakoy so nag-barbecue bitaw mi. Ang iyang pag-attract bitaw sa kana bitaw mga tao is iyang magsugba siya og oil, nya kanang oil bitaw nga gikan sa tambok sa baboy, humot man di kayo. So kanilang tambok masunog, mahimong aroma ba? So nagyapon siya no? Wisdom. So ang tambok iyas Ginoo na portion diha, no? And then the priest received their portion. Unsa man ang paras pare mo din ingon no? Ay nahilabti kay para nas pare. No? Ang paras pare is mo ni ang breast o ang right thigh. So dari katong manok breast part lang or thigh part no dara. Og ang nabilin para sa nagsimba sa Ginoo nga salusaluhan sa iyahang pamilya. Kani si Hopni ug Finehas diretso lang mukuha kung unsay gusto nila. Kung makakuha siya fat or anything, ilahan na. So inana sila kanami itong walay respeto. Nagbuot-buot sila og ilahang itong lampastangan ang altar sa Dios. Og dili lang ni sa one time nga buhat. This is unsa man gibuhat na nila ni regularly. Ug tungod sa ilahang mga binuhatan ang mga Israelita nga mosimba sa Ginoo, ora bitag nawada nag respeto ug nahimo ng ang ilahang pagtahod sa
clergy o uban pa no, wala na. Na-discourage na. O dili lang ka na ang ilang ginabuhat na may ginatawag po nga burn offering. Usually, kwaon tong, di ba, kaninga time is gabukal, kwaon. Pero ano po'y time nga gusto si Finihas o si Hopni o si Nugba, nga dili man yun ta pwede, siya nga before pagali ihalad ang mananap, hilaw pa, kwaon na nila. Na ay ginatawag nga paglampurnas sa altar sa Dios o kini siya nadunggan ni Eli, nakadungog na siya mga hungihong na nay mga red flags nga iyahang lunggan og nakita siya mga anak pero taliwala na ng tanan si Eli nagpaka buta bungol. Wala siya nihimog aksyon niini nga mga buhat. Kung imong tanawon karong panahon na nung daghan kaayo mga, di ba? Dili naman sa una panahon. Bisan karon no daghan mga abuses diya sa office sa yan namin tong clergy. Kay nay mga nabutang diha nga mga tao nga wala gi relasyon sa Ginoo, na memorize ang ritual, na memorize ang tradisyon, pero walay relasyon sa Dios. Og naanay nakita nga mga red flags, ang uban nagpakahilom na lang tungod kay hadlok makabadlungan or mawabadaot ang relasyon o unsa ba? Kitang tanan, no, kinahanglan adunay kanunay pagsusi sa atong kaugalingon. Kay one way or another gibutang ka sa Ginoo diha sa imong posisyon. Whether usab ba na ka palantaw nimo nga kanina man ako, gibutang ka sa Ginoo diha o hinaot nga kanang imuhang responsibilidad imo nang gamiton alang gayud sa kahimayaan sa Dios, dili pag-abusar sa unsay gihatag sa Ginoo ni kanimo nga posisyon. Labi na diha sa serbisyo diha sa iyang templo. Now naapoy opposite dari kay kanipod si Samuel, usa ka bata nga nagpadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Imagine nimo bata 5-6 years old, nahimong assistant sa high priest, tigtimplag kape, unsa ba ka iyang mabuhat, aron iyahang ma-assist kini si Eli. No? Kung imong tanawon, kini mga anak ni Eli nagka downward spiral, unya kani si Samuel, no? Kung imong tanawon, naghihinahinay po siya, elevate sa Ginoo, gi-prepare siya sa Ginoo for greater office, pero nasaligan siya, nagsugod siya sa mga ginagmay nga mga tahas. O gingon dari, nagpadayon sa pag-alagad sa Ginoo, ministering to the Lord. Nga iyang mga buhat ng mga ginagmay nga mga paglimpyo or sa bakang paglimpyo sa utensils, pagsilhig diya sa templo, iya kining gibuhat for the Lord. Kay ang Ginoo naglantaw sa iyahang mga ginabuhat o kinasingkasing niya kini nga gibuhat dili parihas sa mga anak ni Eli no nga ilang gibuhat is for themselves. Ginagmay mga minyal nga tahas pero kung kini gibuhat nimo diha sa Ginoo dako kini kahimuan. O kani si Samuel matod pa sa pulong sa Ginoo, no? Og ang bata nga si Samuel nagtubo atubangan sa Dios. Karon ang bata nga si Samuel nagpadayon sa pagtubo og sa gidakon og diha sa kahimuot sa Ginoo og sa mga tawo. Favor. God favors Samuel. Kitagaan sa Ginoo og grasya
nga maka-perform the favor of God was upon the child Samuel, ug ang curse, ang tunglo sa Ginoo ngadto sa mga anak ni Eli. So busa kita nga isip usa kasimbahan ato gayong naon nga kaning atong pag-alagad kini siya ang Dios mo'y galantaw sa tuwa gyud. Unsa man na kaminyal nga tahas kung gisaligan ta sa Ginoo sa mga ginagmay, masaligan pud ta niya sa dinagko. Pero hinaot unta nga atong panglantaw sa pagserbisyo sa Ginoo is na ang Dios para ni kaniya. Ayaw tanawa ang taas, gamay raman ni ilana kay dinagko. No, you have to think no nga kana siya, you are doing it to the Lord. Muna nga mga bata, nga Kids Central, kanang mga tagaan sila tahas, tudluan na to. No? Ganina si Amira, gikalit lagtapat sa kuha, ingan siya pa, magwali ka karon. Oo, iya kong giampuan. Anaan, tabangay ko pa. In English lang. Basta, mga isang wisdom para sa iyang papa. Nga naman, mo man ang model nga gipakita kay before ni sila matulog ako maning ilihans. No? Kana ba? You're doing it ginagmay pero ang mga bata bitaw ilahang ma-adapt. Kay nga naman ang kanya po ni siya sa wali last Sunday nga ang ato ang legacy nga mabilin sa ato ang mga anak is ang ilaha gayong relasyon diha sa Dios nga sila magtubo. Nga adunay kahadlok sa Ginoo. Si Eli o kaya mga anak na ay posisyon. Posible successful sila silang gibuhat pero wala man gyud sila dayay relasyon sa Ginoo. Ang gipasa ni Eli sa mga anak, ang tradisyon, ang ritual, ang uban pa, pero wala ang pagtuo. Munang delikado. O kini si Eli nahimong konsentidor sa iyang mga anak. Sa istorya na apo dia si Hana ni bisita o nagbuhat siya sinina para kang Samuel kay every year naman siya makabisita, so every year siya gapatahi og sinina, nagkadako tingali pod ang sinina nga iyang ihatag kay si Samuel po nagkadako. O gipanalanginan pod sa Ginoo si Hana nga nakabaton siya 5 ka anak. Gi-honor sa Ginoo ang pag-ampo ni Hana. Tanaw na to ang pagbadlong. Ang pagbadlong ni Samuel sa iyang mga anak, Pinihas, og Hopni, ali mo diri. Og muni iyahang giingon kanila. Nganong makahimo kamo niya ng butanga? Kay nadungog nako ang inyong daotang binuhatan. Gikan sa tanang katawan mga anak ko. Dili maayo nga balita nga ako nadungog nga mikaylap diha sa katawhan sa Ginoo. O kabalo pa mo unsa paging worst nga ginabuhat nining duha ka anak ni Eli? Wala lang sila naglapastangan sa offering sa katawhan, kundi gilapastangan gid nila ang templo sa Dios kay naay diha sa templo sa Ginoo namin mga ga-serve nga mga babae. O giklaro gayud sa Bible nga ilahang gihilabtan ang maong mga babae sulod mismo sa templo. No? Gihimo nila lodging house ang templo sa Dios. Una nga galin suso, grabe kalagot gyud ang Ginoo nining duha ka anak ni Eli. Og mura gid ni pod ang giingon ni Eli, dili maayo ka ng akong nadungog. Mura mas concern pa siya sa reputasyon. No? Kaysa unsay panglantaw sa Ginoo kaysa sa holiness of God.
O kung imong tanaw ng istorya ni, nagsermon si daddy, nagsermon, pero the end of the day, ang mga duha ka anak ni talikod, wa gyapon naghinulsol kay ang pagbadlong, way ngipon. Murag sige lang ngaw-ngaw. Pero di ka pa kay, way bangkil. Naanad na nga nung nainani mga attitude sa duha ka anak ni ilay kay Muman ang ilang nadakan, walay disiplina. Sige rag, taman lang sa istorya pero walay action. Si Eli isip sa ka high priest daa siya gahum sa pagtangtang ni duha niya ka anak sa ilahang office. Sa ilahang responsibilidad isip mga pari. Pero gipili gyapon ni Eli nga magpakahilom. Ug wala niya balibaliha. Muna nga to the point no nga yatuan siya og usa ka prophet. Yatuan siya usa ka prophet og sultian siya sa unsay mahitabo. Gisultian siya sa unsay mahitabo. Ako ang basahon, no? Unya may propeta nga nakikita kang Eli og mingon kaniya, mo kini ang gingon sa Ginoo, giila ko ang akong kugulingon sa banay sa imong katigulangan nga si Aaron didto pa sila sa Ehipto. Ug ulipon pa sila ni Paraon, gipili ko siya gikan sa tanang banay sa Israel aron mahimo nga akong pari magalagad sa halaran ug magsunog ug gisinso ug magsulob ug ipod nga lino nga sagrado sa akong atubangan. Gihatag ko sa banay sa imong katigulangan ang tanang mga halad nga sunugon gikan sa katawan sa Israel. Muni ang mulo sa Ginoo. Nganong gikaibgan manimo ang akong mga hayop nga gihalad og mga halad nga akong gisunog nga himuon nimo. Nganong gipasidunggan man nimo ang imong mga anak labaw kanako. Gipatambok mo sila pinagi sa labing maayong bahin sa halad. Tambok ang para sa Ginoo gihatag sa mga anak. Labing maayong halad og sa akong katawan sa Israel, no? Gipatambok mo sila sa labing maayong bahin sa mga halad sa akong katawan sa Israel. Nung kimong tanawon diri grabe gyud. Ang gisulti gyud sa propeta kay mo may giingon sa Ginoo sa propeta. No nindot man gyud no nagampo man gitag mga anak. Nindot ba gyud? Ako sa ko amahan kay duha ka anak bay laki. Okay na. No, salamat sa Ginoo. I love them. Pero bantayan nato usahay mga ginikanan nga mahimo bitaw gyud mas top priority nato ang atong mga anak kaysa sa Ginoo. No ingon ang pulong sa Ginoo, honor the Lord with your wealth. Give. And sometimes, yes, we love our kids, pero kabalutan nga na sila panginahanglan pod. Pero God commanded us to give what is due to God. Na mga panahon, di ba, gikumanta sa Ginoo nga to serve and to worship together as family. Pero, sometimes, kung di ta magbantay sa tong kasing-kasing, napoy mga activities sa tong bata, sa gawas, o sa bakana nga klase mga activities, nga murag, isakripisyo nato ang pagtipok diri sa simbahan, o gubanan nato unsa man ang activity sa gawas nga walay kalabutan ang Dios. Bantayan nato nga kining gasa sa Dios nga atong mga anak mahimo na noong idols nato ba? Mahimo na noon silang pinakataas. Ug ang tanan nato nga
mga atong kinabuhi nagtuyok-tuyok na ni atong bata wala na diha sa Ginoo. Muni si Eli, mas gipasidunggan niya ang iyang mga anak kaysa sa Ginoo. Mas nahimo niyang priority ang iyang mga anak. Mas itagaan niya, mas dakog kabugaton ang iyang mga anak kaysa sa Ginoo. Kumusta man ta mga ginikanan? Yes, we love our kids, pero we love God more. O hinaot unta nga atong mga anak dili sa mahimong babag sa atong pagsimba sa Ginoo. No? Di sa mahimong babag sa ato ang pag-alagad sa Ginoo. Ug diri gisulti sa Ginoo ang mga butang nga paghahimuon niya sa banay ni Eli. Tangtango na sa Ginoo ang kaliwat ni Eli nga mahimong pari ug naay sampol nga iyahang ihatag. Matod pa sa istorya nga ang duha ka anak ni Eli, matod pa gyud sa Ginoo, klaro gyud kaayo, iyahang kwaon sa usa ka adlaw, dungan nga kwaon sa Ginoo. O kung imong tanawon sa istorya, nahitabo gyud kana nga saad. Now, unsa may atong matun-an no nini nga istorya. Unsa may gitudlo sa Biblia kanato? Number 1, magkinabuhi nga ayan sa tawag kanato. We are called to be priest. Kabalo ba mo ana? We are called to be priests of God. Intercession, serving Him. No, of course, ang sacrifices nato, dili na ta maghalad pag mga mananap kay si Kristo na ang ultimate sacrifice. We are going to minister to God's presence, intercede for people. We are His priest. Kung ikaw, iya sa Diyos, pari ka. Natay responsibility and we must live according to the call that God has given us. Sagrado kini nga tawag sa Ginoo sa iyang katawhan. No? Kini siya nga tawag dili basta-basta, dili tanan yang gitawag. Kita yang gitawag. Gikan sa kangit-ngit ngadto sa iyang kahayag. So therefore as Christian, bisan asa ka mo adto hinaot unta nga dili ta mahimong stumbling block. Na ang tao dili na nun muduol kay makita sa tong kinabuhi unsa man na siya. Maayo mo perform, maayo si unsa ba kaya pero panahon sa mga gawi wala nag-connect. Remember this, we are accountable sa Ginoo sa ato ang ginabuhat. Ayaw ibasa-basta imo pagkakristohanon because you are bearing the name of God wherever you are. God's child. Imagine mo no, anak sa Dios. Katawhan sa Dios. Muna nga, di ba, namagitay mga sticker riya nga kita kakristohanon dahil sa itong mga sakyanan hinaot unta nga di lang na taman sticker. Kundili sa magina. Ato yung makita sa ato ang mga gawi. Di lang taman magsulot-sulot tag cross o guban pang mga murag mga pari nga naay murag sagrado kayo pero kumusta man ang atong dinalan sa ato ang pamilya, sa ato ang mga empleyado. Dari sa simbahan, how are we? Gamito nato ang atong autoridad aron matabangan ang uban nga mosunod sa Dios. Unsa man nga authority, unsa man nga posisyon nga gihatag sa Ginoo kanimo, ginatag na siya og pribilehiyo kana o gamita na aron matabangan ang katawhan nga mosunod kang Hesus. Dili pareha sa anak ni Eli nung nga naay posisyon pero wala nun nila.
gamita unsay angayan. Ang posisyon ilang gigamit alang sa ilang kaugalingon, pagpatambok sa ilang kaugalingon. Ilang gikaon unsay para sa Dios. So busa kita ng mga katawhan kung nga hinaot unta nga kung sa man ang posisyon nga gihatag sa Ginoo kanato ato nang gamiton diha sa pagtabang sa uban nga makasunod kang Hesus, whether you are an employee, employer, regardless, father, mother, ate, kuya, please help your subordinate ng imong manghod uban pa to follow Christ, magtinabangay kita. No? Ikatulo, hatagan nato og bili ang Dios labaw sa tanang relasyon sa tao. Indot man gyud natay relasyon sa tao. Ganun ko ganahan ko o ganang relationship. Ano, na-believe itaw ang kay igsuon man gud ta. No? Pero kung kanabitaw mahimo na noon siyang mas labaw kaysa sa atong relasyon sa Ginoo, na siya ang bikil diha. Sometimes sobraan ta ka friendly, sobraan ta ka accommodating, na compromise na noon. Unsay gisugo sa Ginoo aron lang ma-accommodate ang mga tao nga atong gusto. Di na mao. Mas bililhon gyapon ang atong relasyon sa Ginoo. Muna ako makakita tag mga kauban diri sa simbahan nga naay red flag silang binuhatan, silang magpakabutabungol na lang ta kay ngano man friends manggod may basig madaot ang among relasyon. How about your relationship with God? Kabalo ba mo nga si Eli indirectly involved aning tanan? Kay kabalo siya pero nakakommit siya og ginitawag nga sin of omission. Na siya'y mabuhat pero wa niya buhata for the love of his kids. If you know something yang wala di mo buhata ug gipili nimo ang relasyon sa tao over your relationship with God, then check your heart kinsa man gyud ang imong mas gi-value. Of course, naa man gyud ang gugma, naa may mga proseso. Kabalo ba mo? Nga bag-or ako naghatag og kuan resignation nga mahimong elder kay kuan man ni sa every year na agrihan sa elder nga magpasa mi og resignation, courtesy resignation. Nabasa naman ni sa elder ilan ang gidesisyonan kung padayunon pa ba ko og walay dere og dili na wa pa ko kabalo. Pero muna akong gingon, dear elders, as previously agreed, I am respectfully submitting my courtesy resignation as an elder of GCAF. I am willing to step down and entrust the decision fully to your discernment and leadership. Should you find someone more qualified to take on this role, someone who embodies wisdom, integrity, and good reputation without any grievances, I will wholeheartedly accept your decision. Thank you for the opportunity to serve. Respectfully, Marvin Joe Realista. Anong na may mga inana? Accountability. Kung nakita na nila, nakita na nga, saba. Ang Ginoo may nagbutang. Ang Ginoo mutang ta. Ang point lang nato diri is this, we value relationship sa Ginoo. O hinaton ta sa simbahan, if you love your brothers and sister, be willing, no? To journey with that person, kung na-struggle, ang pui, pero ayaw pasagdi, ang taon. Ayaw pagpakutabungol. Kung sa may mong matabang, nga may mas malikon pa siya sa siyang relasyon sa Ginoo. Fourthly,
tagdo nato og tarong ang mga pahimangno sa Dios. Nanayo daghan warnings. Ikapila naman giwarningan ni Eli ang iyang mga gisultihan, iyang mga anak. I believe dili lang one time, daghan nga times. O giwarningan po si Eli sa prophet. Pero at the end of the day, nilahus ra gyapon sa pikas dalungan. Ikapila na makagiwarningan sa Ginoo karong panahon na. Nakay nakita diha nga sala si mo ang kinabuhi, nga imong yung gihigugma, nga murag di ka willing umulit go, ana nga sala. Mas gihigugma ni mo na nga sala. Kapila naman ka giwarningan sa Ginoo, ana. Pagbasa po na ako aning nga passage, ako po mismo, gilampur na sa pulong sa Ginoo, kay daghan po kong mga struggle sa kinabuhi. Mga warnings after warnings, sa to karon giwarningan gyapon. Karon sa amin gigta mga kaingon muundang na. Kumabot na ang hukom sa Dios. Now if you are not yet a Christian, if you do not have personal relationship with Christ, I warn you, if you do not trust Christ as Lord and Savior in your life, you will go to the eternal punishment. This is a warning. Only by believing in Christ alone, you will be saved and you will have eternal life. Believe in Christ. And if you are a Christian for so long, this is a warning. Check yourself. Examine your heart. Basig, according sa pulong sa Ginoo, basig mo ni kita. We honor God with our lips, but our hearts are far from Him. This is a warning, and I hope nga ato ni isang tapigan gyud sa tong kasing-kasing. Mag-communion kita karong taod-taod. Commit your life to Jesus. And be thankful for the warnings. Kay seryoso ang Ginoo sa iyang mga warnings. Kay gipangga kaniya. According to R.C. Sproul, until we take God seriously, we never take sin seriously. Abay-labayan na nato. Murag okay ra. Because we never take God seriously. So muni ang big idea, naragyod sa bersikulo. Kay sila nga nagpasidungog kanako, nagpasidungog sa Ginoo, akong pasidunggan. Sila nga nagtamay kanako, tamayon. So, church, let us live a life honoring God, submitting to His will. Let us always submit to His leading. Honor God and His word. Let us pray. Lord, we commit to you our lives. We commit to you everything. Pasalua kami, O Diyos, kanay mga panahon nga mas natagaan na magpagtagad ang among mga minahal sa kinabuhi over you. Pasaylua kami, O Diyos, nga na mga panahon nga sa among paghalad, mga offerings ng among heart, Lord God, are not in tune unto you. We offer sacrifices nga dili pleasing sa imong mga mata. Forgive us. And we always cling upon the cross of Christ alone, nga mo'y rason niya kami mong gidawat, mo'y rason niya kami imuhang gipasaylo. Ginoong Diyos, akong pag-ampol, ang imuha gayong dungog o himaya kanimo lamang. O gamita kami, O Diyos, alang sa imuhang kahimayaan. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Hello. Amen.